Guys, ang tubig guys, minda ko na guys sa pao. Ha? Long na ang tubig sa pao. Mula siya ang sapa. Hello guys, dako karon diri sa Ornasan. Kay kusugay gayud ang uwan. Munang dako diri sa atong ad, nagtambay kay kusog ang ulan. Ana ang ulan tanawan ninyo. Oh. Tanawa at kusugag uwan. Ilang piece pa ni Jose oh. Kung sinining dito ah. Oh, ito ah. Ulan gayud kayo. Anara nga itong mga pinya na tanom. Giulan. Uwan diri agayod sa amoa. Grabe. Ulan kayo. Oh. Okay guys, muna og ta diri ah. Pasingulan ta guys. Kitanaw na to ang sapa. Kung nimbaha na ba? Guys, magsinguan na ta guys sa atong bukid. O di ana guys oh. Tanaw na to ang sapa ron kung lawom na ba ka ang iyang tubig, lawom na ba? Asiya oh. Abi huwa na naman gayud guys. Pasinguan ta. Oh. Diri guys. Oning atong kinabuhi diri sa bukid. Okay. Diara guys ang atong nasampungan sa una, tong natrabaho bitaw nato nagibutangan nato og moskitero. Nawasak na guys oh. Yung pa naguba na guys. Kay ang tubig lawom na kayo oh. Na kay padayon man ang ulan. Morning ang tubig baha na kaadyo. Ang atong isda siguro diha atong haruan wa na. Ingon pa nato naanod na. Munang aroy. Wala na nato na siyagi. Padayon gayud nato og himog pispan kay mabahaan gayud. Pareha niini oh. Baha na ang atong sapa. Muna siya. Oh. Tanawa. Lawom na kayo. Oh. Lawom na ang tubig. Pasinguan na ta.
Uwan kaayo guys. Mo ni kayo ang atong kinabuhi sa mag-uuma. Kung ulan, mabasa gayud ta. Oh. Sugay pudog tubig ko guys. Oh. Sugay. Dana ta diri sa pispan nila ni Kadabos. Oh, laom na ang tubig guys. Tanawa. Laom na gayud. Diri oh. Walang kusugag tubig diri oh. Tanawa. Oh, lah sugag. Oh. Sugay kayo. Ha? Sugay tubig. Ito. Ito diri guys. Ariyo na to si Nining. Kaya napamanday siya guys. Ingon kung nakauli na ka, Ning. Ingon kung nakauli na ka. Kasi Nining, nagtanaw kayo sa iyang fish pan guys. Nagpasinguan na lang ta ni kaya aron makakontenta. Aroy. Aroy. Mo ni diri abantayan kayo ni siya kay bisag mulapaw ang tubig, moapaw na makuan kayo ang fish pan. Pero kaloy sa Diyos Ning, wala pa ni mo malapoy pag tubig no. Wala pa ni siya makuan eh. Ha? Hala diri kanin diri ana fish pan. Nagatong hala. Wala to isla diri to na anod na. Pwede na iwasan na anod ito may mga gagmay pero ang dag ko ito maanod. Agatong dagko aga dito siguro no. Nailubi diri ang puniton. Nailubi. Ya. Aroy. Nailubi guys. Anod. Aroy. Oh, nakalubi na ta. Ingani basta baha na tayo lubi mga punit. Uli na ka? Okay ra dito awa na sa yung fish pan. Sige hala. Kay mag-video pa ko diri Dara gilang fish pan number 3. Number 2 din ni. Okay ra guys. Kay wa man po nalapawi di tubig. Na po sila'y kanal diri Oh, mo ni ang kinabuhi diri sa probinsya guys. Lapadayon ta. Okay. Uli na swimming guys. So, kuman ko natin sorry diri guys. Manguli na pud ta. Kay kusog na ang ulan. Oh, kusog ang ulan. Oh. Tubig kusog na. Oh. Okay guys, manguli na ta guys. Uli na ta.
Ug ayaw po ninyo kalimti, mag-subscribe mo diha. Ug dinhi ra ko taman, daghang salamat sa inyong tanan.